Kung unsa man ang imuhang mga plano sa kinabuhi, mga plano na gusto nimong buhaton, magnegosyo man na, or lugar na gusto nimong adtuon, or mag-abroad ka, or butang na gusto nimong paliton, i-keep mo muna sa imong kaugalingon. Ayaw i-shared sa ubang tao. Ayaw i-broadcast. Bisan pag unsa pa ka diha ka-excited nga gusto na nimong buhaton ang imong mga plano. Kay usahay dili nato malikayan nga adunay mga tawo nga makadungog sa imuhang mga plano na gusto nimong buhaton, na ay tawo nga nagdalag dautan nga enerhiya or negatibong energy. Mga taong itom o binuhatan, mangita silag paagi nga ilang gubon ang imuhang plano para dili mahitabo. Mga taong mubira nimo paubos para dili mahitabo ang imuhang mga plano. Tungod sa batasan nga inggit or crab mentality, sila ang mga taong dili gusto na umangat ka. Sila ang mga taong muduot nimo para maguba ang tanan nimong mga plano. Kung unsa man na ang imong mga plano, i-keep diha sa imong kaugalingon, inubanan sa pag-ampo sa kahitasan. Ayaw i-broadcast tungod kay dili nato malikayan nga adunay gitawag nilag evil eye nga nagdalag dautan nga enerhiya. Hilom diha sa imong kaugalingon kung unsa ang imong mga plano sa kinabuhi. Buhata sa hilom and let the results to be talking. Ayaw padala sa mga tao sa imong palibot nga mo biay-biay nimo mga istorya nga mo underestimate sa imong kaugalingon. Ayaw kalimot sa pagsalig sa kahitasan ug buhata sa imong kaugalingon. Amping, God bless you.